Mayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkailaing-laing dapit sa kalibutan nga makasabot sa pinulungang Cebuano. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa mamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. If you have your Bibles with you, please turn with me to Acts chapter 14, verse 21 hangtod sa 22. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, Acts chapter 14, verse 21 hangtod sa 22. Si Pablo ug si Bernabe nagwali sa maayong balita didto sa Derbe ug daghan ang ilang nakabig ug nahimong mga tinun-an. Nakabig ug nahimong mga tinunan. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Miingon sila, kinahanglang muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word tonight. Kung discipleship ang atong pagahisgutan mga kaigsuunan, kining paglakaw nato kauban sa Dios. A disciple means tinun-an. Kung discipleship ang atong pagahisgutan, applicable gayod ang Chinese proverb kung discipleship ang pagahisgutan. Kining Chinese proverb nga nagaingon, give a man a fish and he eats for a day, teach him to fish and he eats for the rest of his life. Hatagi ang tawo og isda ug makakaon siya sulod sa usa ka adlaw, pero tudloi siya sa pagpangisda ug makakaon siya sa tibuok niyang kinabuhi. Niadtong gihatag sa Ginoo ang iyang sugo nga make disciples, himo ang tinun-an ang mga katawhan. Wala miingon ang Ginoo nga pangabig lang or pasabata sa sinner's prayer ang mga tawo. Ang giingon ni Pablo ug ni Barnabas nga ang tanang mga tawo nga nahimong magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo ug nakasulod sa pamilya sa Dios, nahimong kabahin sa iglesia, nahimong tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga ang ilang pagtuo motubo, ma-mature, ma-nurture mga kaigsuunan, or kung gamito nato ang lingwahe ni Lucas, ang ilang kalag kinahanglan nga mahimong lig-on. They need to be encouraged. Kinahanglan nga mahimo silang madasig aron magpadayon diha sa ilang pagtuo. O kinahanglan nga kapahimangnuan sila, kapasidanan sila, nga sila makasinati og mga pagantos. They will really encounter tribulations. Di ba ang giingon dinhi? Kinahanglang muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios, or better translated as sa atong pagsulod sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga makasinati kita og mga kalisdanan. Now, this is an excellent template for biblical discipleship. Si Pablo, wala siya naningkamot nga makakabig lamang og mga kalag. Naningkamot si Apostol Pablo nga ang mga kalag nga nakabig mahimong mga tinun-an. Ug moog yun kana dapat ang atong goal, ang atong tinguha sa atong iglesia, sa atong kapanahunan karon. Wala kita nagabautismo og mga bag-ong mga Kristohanon aron madugangan lang ang statistics, aron madugangan ang miyembro, unya doon na tayo ika-report at the end of the year sa accomplishment ni anang tuiga. No, kinahanglan nga atong tinguhaon nga ang mga nakabig mahimong disipulo sa atong Ginoong Hesukristo ug ang ilang kinabuhi mahaom sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Gibuhat ni Pablo ug ni Barnabas ang importante kaayo nga pagabuhaton sa tanang mga iglesia sa atong kapanahunan. Ilang gitigom ang mga tinun-an ug ilang giwalihan sa pulong sa Ginoo, gitudloan sa pulong sa Ginoo. Ang Christian life, dili lang kini ingon og nakabig kita diha kang Kristo mga kaigsuunan. No, kinahanglan ang Christian life mutubo gayod diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Christian life mahitabo sa imong kinabuhi ang kabubuton sa Ginoo. Ug ang iglesia maningkamot gayod nga matudluan ang tanang mga miyembro niini. Unsa pa ang gibuhat ni Pablo?
didto sa Pisidia sa Antioquia. Giingon dinhi, strengthening the souls of the disciples. Gilig-on ang kalag sa mga disciples. Dili utok lang ha, dili knowledge lang ang giprovide ni Pablo, kundili paglig-on sa kalag. So, it's more than just giving people intellect or information. Ang kalag ang atong paningkamutan nga mapakaon ug mabuhat nato kini pinaagi lamang sa makanunayon nga pagwali sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga ang atong kalag muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon dinhi, strengthening the souls. Mao kini ang tinguha sa tanang mga pastor nga malig-on gayud ang kalag sa tanang mga miyembro ug mahitabo lamang kini kung nahimong makugihon ang pastor sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Unsa pa ang mensahe ni Pablo ug ni Barnabas nga kinahanglan ang mga tinun-an ni Kristo mupadayon, mo persevere, continue once in the faith. Mao kana ang ebidensya nga ang atong pagtuo tinuod. Kay ang dili tinuod nga pagtuo dili gayud kana mupadayon. Mukakak kana, muatras kana kung peke nga pagtuo. Pag-abot sa mga kalisdanan, muatras gayud kana. Pero ang ebidensya sa tinuod nga pagtuo nagapadayon gayud. And keep in mind nga ang perseverance mao ni ang ilhanan sa tinuod gayud nga luwas. Kaya ang dili tinuod nga luwas mutalikod gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Ug usa ka rason nganong mupadayon gayud ang tanang mga tinun-an mao nga ang balaang espiritu gihatag sa Ginoo kanato. Maghatag ka natong kusog aron kita mupadayon. Ang giingon ni Pablo sa Roma Kapitulo 8, kung wala ang balaang espiritu sa atong kinabuhi, dili kita anak sa Dios. Pero ang saad sa Ginoo, ang tanan nga tinun-an niya, ang tanan nga nahimong anak niya pinaagi sa pagtuo, hatagan sa balaang espiritu. Ug ang balaang espiritu mao ang magtudlo kanato, magduso kanato nga mupadayon. So ang pagpadayon sa atong pagtuo taliwala sa kalisdanan, ilhanan kana nga tinuod gayud kita nga luwas. Ang Ginoo mo'y magahatag kanato og kabubuton ug gahom nga mupadayon gayud. Pero kinahanglan nga mulakaw kita, musalig kita sa Ginoo sa atong pag-atuban sa daghang mga kalisdanan. Ang pagtuo nga muatras, wa pagani ka abot sa utlanan, muatras na, kana nga pagtuo, dili gayod tinuod. Flawed, defective kana nga pagtuo. Pinaagi sa daghang kalisdanan, matud pa ni Pablo, mu sulod kita sa gingharian sa Dios. So, ang mga Kristohanon, dili kita muagi og kalisdanan aron maluwas. No, muagi kitag kalisdanan tungod kay luwas na kita. Dili kita muagi og kalisdanan aron makasulod sa langit, muagi kitag kalisdanan gumikan kay padulong na kita sa langit. Wala kita maluwas pinaagi sa atong pag-antos. Naluwas lamang kita pinaagi sa pag-antos ni Kristo, sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, sa iyang kamatayon alang sa atong kasalanan. Naluwas kita gumikan kay si Kristo na banhaw ug nabuhi hangtod sa kahangturan. Wala nagtudlo si Pablo nga ang mga bag-ong magtutuo kinahanglan nga magantos aron makasulod sa langit as if ang ilang pag-antos mao ang manluluwas. No, ang gitudlo ni Pablo, gumikan kay nagpadulong kita sa kahimayaan, aduna gayoy mga kalisdanan nga atong masinatian. Paul was teaching the new believers that because they have been saved by the Lord Jesus, gumikan kay giluwas sila sa atong Ginoong Hesukristo, in turn kinahanglan nga magantos kita gumikan sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Lahi kini sa mga mensahe sa mga churches karon nga ilang gisaaran ang mga tawo nga kung mutuog musalig sila Ginoo, madato sila, makasinati sila og good health, hayag kanunay ang ilang dalan, pagkasukwahi kayo sa gitudlo ni Pablo sa mga disipulo didto sa Antioquia sa Pisidia. Through much tribulation and affliction, we will enter the kingdom of God. Wala nagsaad ang Ginoo nga exempted kita sa mga bagyo sa kinabuhi, sa bagyo sa kadagatan. Ang gisaad sa Ginoo nga kita makadunggo og insakto taliwala sa mga bagyo.
mudunggo kita sa gingharian sa Dios, sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Puno og bagyo ang atong kinabuhi niining kalibutana, but it is the Holy Spirit who will sustain us. Busa, mga kaigsuunan, musalig kita sa Ginoo, mutawag kita kanunay sa Ginoo, tamda nato ang iyang pulong aron kita makapadayon sa atong paglawig sa kadagatan nga puno og bagyo. Gasaad ang Ginoo nga makadunggo kita og insakto pinaagi lamang sa iyang grasya. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa, among gipangayo nga midulot kini sa kasing-kasing hunahuna sa mga tawo ug mapapas ang sipyat nga hunahuna mahitungod sa Kristohanon nga walay problema. People want a Christianity that is problem-free, but that is impossible. Gumikan kay ang imong kabubuton nga kami makasinati og mga kalisdanan, mga pag-antos aron kami musalig kanimo, aron dili kami musalig sa among kaugalingong kusog ug katakos. Salamat o Dios ug tabangi ang imong mga katawhan karon diha sa mga pag-ampo. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo ning takna sa kagabhion. God bless us all.